Kabalo mo guys. Nakakita karon diri sa kuang gipabuhat na balay. Mao ni guys oh. Kani. Mao gipabuhat na balay guys. Gamay ra man ni siya guys. Gamay ra man ni siya buhaton gipabuhat na balay. Sa kutob. Dito tara. Ana dira padulong dito. Kana siya guys. Gamay ra guys no? Gamay ra siya guys. Kompleto na siya guys. Kanana siya kuan. Na siya kompleto na siya. Siya basketball court. Tapos tambayanan. Tapos diri ang wilka katong receiving area. Ana. Kunay mga manhin diri sa mobisita magdala og mga umbak na service dia. Gamay lang ang pabuhat na guys, kana kuan ra. Kabat ra og mga 50 million. Charot lang.